Mga puso, taliwa sa mga balita sa kriminalidad. Anay nindot ug ngayon lang nga ipabahibaw tungod sa mga miti o sa kaligdong sa managsuong mituyo lang pag-anhi sa GMA RTV Cebu Station aron lang pag-uli sa mga butang nga ilang nakitan. Ani ang report. Mituyo pag-anhi sa GMA RTV station ang managsuong sila si Jerry Katamisan, 38 anyos, uban sa iyang manghod nga si Michelle, 26 anyos. Ilang giuli ang itom nga pitaka nga may sud nga kwarta nga gihiling usab ni Edward Pilio, guard on duty. Dili makaako ang managsuong Katamisan nga taga Leyte nga mugasto sa salapi nga dili nila hinaguan. Nang inabuhi ang magsuon isip mga habal-habal driver sa may barangay Apas. Ano sa mga kita? Gahapon. Gahapon sa orasa. Gusto mo rasa? Nga alas 11. Among yun kay lisod man kayo kasto na hindi mo. Hindi silingtan ba? Iyan ni Private Mark Ray Mirabuena sa 543rd Engineering Construction Battalion sa Central Command. Mapasalamaton siya sa magsuon nga masayon unta ang pagkuha sa kwarta ug paglabay lang sa pitaka. Sakto og walay na iban nga kwarta. Di ba kakahibaw sa uban na kani pwede naman ganun bisig pagkita nila ilabay lang na yung mga ID kani ako yun kani kwarta lang kwaon. May pasalamat kayo gapon na kulbaan mo ko kay mo balik na sa kog summer bisig lisod na kayo makakuha na sa kog balik akong process na sa akong item dito. Uban ni Rod Prado, Nico Sireno, Balitang Bisdak.